Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan, no? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon sa Perla sa Bukid. Ug sa dili pa, ako na basahon na napipila nga nag-comment si Rowena Kilaton. Salamat Lord sa sumpay. Salamat kayo, no, Rowena Kilaton. Ug kang Isa Alcosaibi. Salamat kayo, no, sa pagpaminaw, Isa Alcosaibi. Salamat DJ Lex ug Happy New Year sa diha nimo, amping kanunay and God bless. Ug kang Rocky Vlog, diri na sa kumaminaw. Salamat kayo, Rocky Vlog, no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ug karon mga ka-DJ, nia ang sumpay ning sugilanon. Perlas sa Bukid Part 12. Lino na gini! Lino gini! Lino sa gini! Unsa naman sa kain ka? Pagbantay mo! Bagay! Bagay! Toto, guniti taong ko to. Kaya di pa ko gusto matigbak. Guniti ko Mikay, na. Mikay! Lula! Gunin mo na ko! Gunin mo na ko! Gunit! Unsa na yuta? Puro pa nang taginawa? Tanawan ninyo sa unahan! Tanawan ninyo! Oh, may mikawa sa yuta! Sam na! Naku, sawa ka na! Dili na sawa! Oh! Higanting wati ka na! Wati na eh! Wati na, wati! Wala, wala! Taligid si Lola! Wala! Oh! Ay, hala! Kila mo sila sa yuta! Oh! Uy! Piyaki ang yuta! Ay, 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 Agoy! ay, ay, sakit. Tay Andoy, ikaw na. Oo, ako ni. Agoy! Kangit-ngit ining dapita. Ay, man ko. DJ Ano ba ko sa langit? Langit ka buwang nimo. Nabago na langit ng ngitngit kayo. Yata sa impierno to. Oh, Oh, Kung niya tas imperno, init unta kaayo. Ay, ay. niya kita sa impierno! Limuot man! Saba di, oy. Wata sa impyerno, oy. Niyata sa ilawom si Uta. Oh, uy, ah, oh, la, Nikay! Mihayag ka! Oh, Oh. ang imong bulsa day, mihayag! Uy! Maklaro ng palibot! Ang perlas sa kong bulsa ang mihayag. Husto ka, Elmo. Niya tas ilahom sa yuta. Oh, no. niya ta sa langop! To, to, may pabarugan sa kong kubit. Sa pagtabi niya. Ay, Barog lagi mo eh. makabot niya tagka. Ay, dali lang, dali lang. Ikaw, magod, ikaw, magod. Nga nung mikuyog mo ka, ha? Nga nung mikuyog mo ka na. Awa, naabot tayo ng dapita. Tiguang naman ang takalula. Adto lang ang takang pundos ato. Dali, bi, dali. Dali, bi, dali, dali, dali. Kayan mo. Ay, hinayasan ko, oy. Ay, kabarog. Ipaon siya naman nimo nga niya naman ka. Mao na resulta nga imong kay imong kam ka ng maritis mo gugi ka. Sige mo kagsunod ko nako. Ay, To, ayun na lang ka sa lola nimo. Magabaan ka. mo. Sus. Di pa lang kuliding man ay. Ah. Kayog yung ihagis ay. Sus. Hagis lang diya to, hagis lang. Panghagis na! Aron makagawas ng demonyo sa imong pagkatao. Oh, mo rin na ilmo. Ha? Mo rin manglugos ka. Oh. Unya mo patay ka. Kaya ang demonyo, dahil nilawom sa imong pagkatao. Sa mo lang imong gipagawas. May umagdi na nimo isgutan ang ako sa, ha? Nga ganun di man. Oh. Suko pa ka. Ha? Upang ka mapriso. Kailangan ipapriso pa man ka do. Nga imong pag, kanang imong pagka manglulugos. Di ka liding man do. Oh. Ha? Di ka liding man. Angay kang silutan. Oh, ang sangus. Ang sangus mo ka. Ha? Kan, patayon ka na ko? Ha? Uy, di ka naman mapatay kay... Liding man ko. Ayaw magsaba. Sino ba mo ni kay? Pasilang barangan man ka ni kayo. O, ba, di ba? Barangan man ka. Gamitan ang imong pagkabarangan di aron mahaw at sa ining dapit. Ah! Dili ko barangan, Lola. Bitaw Lola, ikaw mo'y barangan sa atong dapit. Ikaw rin angay nga anang title nga barangan kay tiguang man ka. Ah, Ha? Nalimot ka? Ha? Nalukot na magani na imong naong. Ha? Nalukot na. ah, pa! Agay, agay, agay. Ah, kado. Kaduha. Inatok ka, inatok ka. Tukon ka, tukon. Tukon, gidukol mo kay kay gidukol katulo man gidukol mo kay kunin mo. Oh. Sum, lidig man taon. Lidig man taon ko lula. Ha? Ako'y bida ni istorya ha? Ug ikaw ilmo, ikay kontrabida, ha? Busa. Ayaw pa butbutan ya. Butbutan pa, butbutan. Tanong Kay kontrabida ka. Tanong Ayaw na pagsaba, Toto. Ah, oops. Ba ang tuto. Ilaw nang leading man kay mitingog ng leading lady. Hilam lagi. Ah, da, oh. Aray lula oy! May nagpaingon din eh. Oh, Oo. unsa? Unsa? Unsa yung nagpaingon? Mamiya tayo ng dapita. Dali mo. Dali mo, dali mo. Gunit ko to. Sundo na to, Mikay. Dali. Uy, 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 mo! Ay, pagbadoon ni Nikay! Lula, dali, lula! Mawahit ani ron! Lugayan mo, gruyon, tika, tika, tika! Hinaya ko to. Hey, agoy. Ay, Ganina raman kang nagsagiglakaw eh na. Wa pa man kita magkakitag hayag, oy. Ah, Hunong una. Ah, oh, hunong mo! Hunong una mo! Hunong. May nakita si Nikay. Hunong mo. Nikay, may nakita ka? Ha? Ayaw una. Ano? Uy, uy. Anong gate ka man ni Miyuta, ha? Dool na siya. Uy! ha? Kinse dool na. Kinsa? Kita may doon, Nikay. Kulbaan mo sa tanim mo, eh. May nagpaingon din eh sa tunay may utangan. Na, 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 Kinsa? dali. Hapit kami. Unsa naman sana ni Kay, ha? Gamitan ang imong gahom ni kay oy. Dool-dool na lang yun siya. Ha? Unsa lagi dool, ay! Oy, ah. Sige, bala kag balik anang dool, dool, dool. Kinsa man ang nagkadool. Hop, hop, hop! Ayun, yun na yun yung tugawas ni Kaya. Mipiyong na. Ug nag-concentrate na siya. Hilong tuto, unsa ba? Ngan, Concentrate. Hilong oy. tanong ko aron makasabot Concentrate! ta. Ay, kapuyan. Sa baag Kana, ini mo. concentrate. Gisingkahan ko na mo, ha? Gisingkahan ko na mo. Hilom ha, hilom. Dagan mo! Oy! Dagan, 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 dagan. Ah, dili ko kadalang to. Ang sakit sa tuhod. Asa ang imong lola, Toto? Pagdali! To, asahan ko to. Mauna ni Ron. Di ko ka, di ko kadagan. Salamat ang bata ni Nonoy! Naunsa! Ang pagkanila! Ano, murag baboy na naon! Dali, dali! Hinaya sa ko to. Hinaya sa ko. Lula ko nimo to. Oh, sorry lang, Lula sorry ko lang. nimo. May pag-ipil, may pag-ipil na sa ganit eh. Siya lang, ipakaon lang ka na mo. Yan na siya! Nagkadool na ang wate! Unsa! Ah! Ang sa wate kining lungag katong gisubay! Dagan mo! Pagdali! Dagan dayon to kay nauwahin na ta. Ayaw ka pala kalula. Leading man ko ning, ha? Leading man ning nagpasal mo. Di ka mamatay, ha? Ha? Gagay. May hayag na nitong dapita! Pagpaspas mo! Dagan! Dool na lang yun siya! Dagan pa mo! Paspas! Tasa na, Noy! Tasa na! Niya na sa sayang! Pagdali! Ah, ibutan sa tika lula! Kaya, maliko na tika lula, ha? Ha? Kisubay. Ah. Kanasaw na ang pultahan. Dali mo. Ah! Gunit mayo na ako, lula! Gunit mayo! Ha? Maraton man eh! Maraton man eh! Dagan! Niya na sa... Baba sa lungag! Ah! Dali, sini kay! Dali, sini kay! Kaubos! Ah! Oh! Ah! Magaligid ni mo gialsa ang tagyapon ko nimo. Aba niya, lula, ay! Agay, agay. Ah, Ay! wala, yun na. Ang wati. Migawas na sa lungag. Wa. Kagkadako, ana! Iganting muti mo kita! Oh, una! Patay na kita ini! Ikay una lula, kay tikuwang na ka! Gaga, matalipod ko nimo. Nagpahingon na siya na to! So! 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 Pagsuni. Dili! Happy yun na lula! Ikay una ka na! Sunod na ilmo! Ay, ang Ginoo Patay na, ko. patay na! Ginoo ko, Patay na, patay kita ini! Klaro kayo! Ginoo, pasalo ako na kong mga ta. Oh, uy, unsa ka ron? Langgam! Oh! Agila ka na. Kusay pa pa mo. Ano? Oh, Kamusa na kong agilaon na kong mati! Ha? Yeah! Salamat, Agila! Kumamo, buhi, buhi pa ta. Buhi pa ta. Pangayo na kagpasaylos Ginoo lola ha. Ayaw na nigbakoy ah. Ah? Mikay, dako kong pasalamat nga ikaw nga akong kauban. man ni... Giilan mag-iminin mo dito sa payag. Salamat, salamat pa ka. Ikaw ba? Giingnan ta naman ka. Nga wa lagi ko'y kalibutan anang gipanulti nimo. Usa ka. Gusto si Elmo, Toto. Wa siya kalibutan sa nahitabo. Tungod kay dili siya gikaatubang ta dito sa payag, kundili ang bruha. Tinuod na? Promise? Promise na, Elmo? Tinuod lagi. Ay, Di man ka musuo. Usos ni kay. Si Madam Bakukang ang ilmo nga nakita na to. Oh, Uy, Og ang bruha usab ang nakita tang nagkatawa nga mao si Lola. uy. Masunog, Nabruha. masunog yun ay sa bruha ang naong subati. Ang naong subati. Naong sa tao. Ang naong subati na noon. Ngertas kalibutan sa mga imposible, Toto. Busa. Mangandam na ng tangdaan sa lain pang mga kahibulong ng mahitabo. O butang nga masugatan ta. Unya, unsa may plano nimo karon? Tama. Ba, yeah, pagsinipsip niya, Elmo. Ah! Bida sa baag ning tuto eh. Ah, Oh, ula. Uy. La, unsa man na. Ikaw na baga kayong panganon. Buta man ka to. Di na pangano di. Langgam na oh. Oh, tingalanan ko na magbuta. Buta bitaw ka. Mga langgam na, Toto. Ah, uy. Ay, sipiat ko na. Sipiat. Agoy, agoy pagad. Unsa man na sila tuktukon magkataan ng daghang langgam oy. Oh, oh, uy, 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 unsa unsa Ay, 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 Hanapin ka mo! Ang mga langgam! Nanguha og mga dagkong wati! Dali! Oh. Manago ta ng dagkong bato! Pagdali mo! Gunit ko to. Tuan ang mga langgam. Nakadagit na sa daghang wati. Kakuyaw ning dapitan ni kayo eh. Mga higanti mga mga langgam din eh. Napay wati, mga dagko pag yung kayo. Ay, kuy, kuyaw kun kita'y tugtugos mga langgam, no? Unsa may plano nimo karon ni kay? Tuwa na sab! Tuwa na sab! Ah. Pakit-cute sa ripis na ko! Si bakit cute? Ay na lago pangigi di ato. Dawata na nga mas gwapo ko nimo, nya cute kung tingog nimo. Ngiga, ngiga ni mo no. Ako'y leading man, ako gigwapo. Di ba ni kay? Husto na, Toto. Hala, Ayaw na nagpasingitis, Almo. bitaw to. Leading man magka ka. Di gyud ka maldito no. No. Oh, maldito ka. Ayaw na pagtubag to. Oh, ay nagtubag to. Salamat ka, gibadlong ko sa kong leading lady. Toto, Almo. Mas maayo tingali nga magpabilin lang una mo ining dapita. Ah, Kamong tanan. DJ Lex Remix. Mura man igbasakan nga wa na matrabaho. Napuno na sa tubig ang mga luwang. Oh. Nikay. Tanaw. May aso nga nagkamang sa unahan. Kabaga sa gapon ining dapita. Gabon tuot. Dali, mangita taglaing agianan nikay. Wa tay laing kaagian. Ha? Tanawa ang palasyo sa ibabaw sa itong nga pampang. Naaras unahan. Pero gilibutan kini og baga kayong gabon. Dali. Musubay ta ng mga bato nga naginya. Dali. O sige, magsunod ko nimo. Pagbantay nga dili ka matapigas. Ah. Oh, uy, Unsa to? unsa to? Unsa to? Ayaw paglihok, Almo. Oh, Ayaw gyud paglihok. ha? Nga naman, Nikay. Murag na naglihok sa tubig. Usa. Oh, tuod. Murag na daghang naglihok sa tubig. Og ang gabon. May kuyanap na si Yuta. Nagpaingon na din eh. Pagdali, sunod na ako. Ha? Muhinay taglakaw subay ining gifile nga bato. Pagdali. Oh, sige, pero pero di naman nato maklaro ang atong tumban kung moabot na din ni sa atong nahimutangan ang gabon. Ayaw ka balaka. Nalimot ka? Namuhayag man ang perlas sa akong bulsa. Oh, Nikay, sigurado ka nga luwas ta, luwas na ta nga mulabang diha? Oh, ang akong tunob lang ang tumbi. Oo, oh, Nikay. Dali, Oh. sunod na nako. Sige. Kuyaw. Sa man kinabuhi ay. Kila ay bayan ni. Sa baa ba nimo diha Ay, tutoy? ako pa rin mo totoo, no? Imo ng piyong imong mga mata diya. Total, naghigda naman ka ng lapad kayong dahon saging. Ang ayan na pag ikang naghigda diya, oh. Mura, yung kag isdang paisanan. Ay, kaya na yan doy, eh. Kanang leading man man, God. Action yun na pirmi. Unya, naa sa kilid ang iyang leading lady. Pero unsa namin tao niya akong gibuhat nga naghayang-hayang naman noon ko din eh. O di, mukob sad ka diha aron di ka laayan. Nya, takilid ba ka ron? Kanaa lagi kong aksyon! Oh. Ay, linog sa bo. O, nawa. Saman, ganahan makakag-aksyon na lakaw. Patungod anang dakong lungag anang agianan sa higanteng wate. Aron maksyon ang kinabuhi nimo. Go! May lami. May lami, Lola. Oh, Kay, wa man din ako liding-lidik. Nindot yun ang i-action kung naa si Nikay. Ay, kalagot ginako eh. Paimos kitog sip-sip si Elmo ron ba? Paimos kitog sip-sip niyang... Si, iya kitog sip-sip ang Nikay. Klaro kayo. Ah, unya, unya. Musugot ka. Ikay mauba ni Nikay. Unya, ikay unang mamatay. Ah, oh, di sab ko ana. Nganong patiyon mo jud ko nimo ni Andoy? Nganong patiyon mo jud ko nimo, ha? Ay, ka nang liding man. Pero naman ang mag-ungaw sa kakuyaw. Eh, ano lang ko din eh, ay. Sige, matuog na lang ko. Ay, gugun ninyong tugawa, ha? Dikay, baga na kayong gabon oh. Mura na ning aso. Di na maklarong tumba na to. Pagbantay lang yun. Asam ka sangko ni nga tong gisubay nga agianan. Oh, uy, Ayaw na paglihok. ha? Dikay, mura mo itong dunay miyambak sa tubig. Murag dili ni maayod. Oh, Oh, tuan na sa ba? Dikay, nagkadagan man ang murag miyambak sa tubig. Ayaw na paglihok. Pamation na una na to. Kung unsa gani mananapa. Alkansi kita ini, Dikay. Hindi na to maklaro kung unsang nangambak niya sa tubig. Oh, May naglihok sa ilong sa tubig, Elmo. ha? May mihawa sa tubig! Nakaumpitin siya na! Elmo! Dili! Nalangkot si Elmo! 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 Wala mo tigog si Elmo! Oh, singgit ka na ni Elmo! Elmo! Ay. Bisan saon. Laay gyud kayo nga wa sa akong duol si Nikay. Eh, sa mo ka ba di mong paminahon? Oy, toto. Ang sa mga ni Andoy, eh, magbuot man ka nga. Ayun, magyud ko. Nasa pagdagandagan dito sa kakahuyan ka, toto, aron di ka laayan. Ay, ninduta gipagha sa akong feelings no, kung ako ang gikaw ba ni Nikay karon. Elmo! Elmo, padayon sa pagsigit! Ano madumduman kong imong tingog? Oh, oh, ikaw ka sa akong bitin! Oh, Maupag ko sa tubigan! Elmo! Ah! Tabang! Ah! Buhay na si Elmo! Naibaon ako sa kuboton. Elmo! Singgit pa! Elmo! Oh, oh, ang perlas! Ipagawas na sa akong bulsa! Tuwa na sila! Nakita ko na sila! Gibalik ko sa nagmaayo sa Elmos na kong sawa! Kinahanglan makadool ko sa ikong sa dakong bitin! Wabi gyud madag gyud sa bulatik ni Elmo si Nikay, no? Nahigog ba yun ka sa akong anak-anak, toto? Aw. Gugma na gitingali na kay bingawon mo ko niya no, Andoy. Eh, ay, tata. Agilam na diha, beka, nagduka na ko. Eh, eh. Gilaay, gilaay sa kalula, no? Aw, ani ka diri mag-practice og pamarang, Lola. Do. Sa naman noon yung dapita ko din higon nga, murag, kuan, wa may gaho mga kung pagkabarangan din eh. Kay manggilbara gud ka, manggilbara. Unsa ngan? Manggilbara ka, Lola. Sa Manggilbara. Mangingilad nga barangan. Eh, nangapaka to. Eh, Oh, pasalamat sa nagduka ko ron. Magjaging ko. Kay luya ko, di ko Magjaging. kapak. Magjaging ko, Lola. ha? Ah. Aron malingaw ko. Ana lang mo diha, ha? Oo, oy, oy! Eh. Asa man ka to? Uy, ayaw migbiya, Yabag man ang apo ni Murula ige. Kadingas bag naong anak niya. Mas dingas og naong tong imong anak-anak. Ako na ng anak ni kayo eh. Oh, moangko na gyud ay ka nga imo siyang anak. Kay na naman siya gahom sa pamarang, panambal og uban pa. Ta! To naon sa tata! Yabag! Hay! Kung wa kay lingaw ayaw mig iapil! Gibuhian na sa bitin sa Elmo! Salamat! Elmo! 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 Nagdugo ang iyong ilong! Dali, dali! Di ko maalsang akong tiil. Kinahanglan maning kamot ka! Kinahanglan makabiya tining dapita! Gunit na ako! Ah! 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 Kaday, sa imong huna-huna ba? Makabalik pa ka to sila si Nikay din eh. Aw, kung mingo na siya nga mubalik, ah, mubalik yun na. Ah. Mm, ah. Tata! Daot sa naman ka! Ganun, natunok na ka! It's a prank. Na, unsa. It's a prank. Di na maliwat imong apo, oy, nga yabag kong nag-utok. Na, yun na lang, nagsawaya ang akong apo, oy. Kay Mao na lang ba na kauban ako sa kung kinabuhi din sa kalibutan. Tama na to, di namin ni mo maprank. Di namin maila, di mo toto. Yabag ka. Tabang, Lola! Aba niya, tabang si mong mata. Agay, tabang, Lola! Aray, agay, unsa, unsa man yung bigunit sa akong tiil. Ah, oh, gamot man eh. Ah, aray, ah, Lola, tabang! Tabang, tabang, taon na! Aray! Buhay ang gamot sa kahoy. Ah, ibalikusan niya ako tiil. Ah, tabang, Lola! Agay, agay! Tabang! Dili taon ni binuang Lola! Tinuon taon ni! Agay, Lola! Di ni mo maila. Di na lagi nila! Di na Eh, asa ko to, oh, eh. Tanawa ko ninyo, please! Tanawa ko ninyo, please! Di ko mutanaw, di ko mutanaw. Agay, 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 agay. Aba niya, oy. Tabang taon! Tabang taon! Agay! Ay, karaan na imong kopidya doy. Ay, adali na, lula ike. Manguha na tag saging. Ay! Ay! Saging diri sa unahan. Ay! Wala! Luya no, ay ko ninyong biyahe! Agoy! Ano dito may salpa dito ngayon? Agoy, agoy, ang gamot! May balikod! May balikod ang mayo sa hotel! Aray! Ang ang kayang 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 ay! Oh, nagdugo ang hotel! Oh, aray! Oh, balik ka taon ko ninyo, Lola! Aray! Agay! Usam ni! Usam ni kahuyaw eh! Oh, mangihog mangi ang mga gamot! Aray! Tabang ay! Aray! Tabang, Lola! Taba diha, ay, tabangan ng naong ni mo diha. Lolo, Androy, kadag ko sa mangga, oh. Ikay, ikay sa kadoy. Ako'y sao sa bunga ko. Ikay sa ka. Ah, na, na, sige, sige. Ah. Oh, oh, Sige, katit ko, sige. katit. Ay, mag-atang ko diri, ha. Oops, ah, Okay, ah, okay. ah. Katong dako kaayo, doy. Ah, sige, atang diha, atang. Ay. Ay, pastilon! Gyud ni Toto, artista gyud kayo ning apuha, oy. O na sige Toto, ipita pa gyud nimo tingog to. Kanang murag tinuod gyud to ba? O kana pasar na kapag ka-artista to. Ano, mamatay ko no siya. Eh, mamatay ka si mong kabuang do. Hoy, ada da, may magihagbong na andoy. Eh, wa pa Day! wa pa man ko makasaka. Ha? Ah, ah, Lola, higi. Unsa man ang naglihok sa yuta? Ha? Ah, uy, eh, gamot sa kahoy. Naglihok. Oh, di, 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 dili. Dagan, Lola! Dagan! Agay! Ang mamatay na ko! Hoy, Toto! Huwag yun ka. Tabang! Toto, apo ko! Uy, Andoy, andoy, andoy! Tabangan dito! Mamatay na ang akong apo! Ibalik ko sana siya sa gamot sa kahoy! Uy, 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 uy! Dili, dili! Aray, aray, Lola, mamatay na ko. Ah, Agay, agay, Andoy! tabang! Badbara! Badbara ang mga gamot na may balikon si Toto! Eh, ay, nahihayat na ba to? Ah, sige. Kuniti siya. Ay, To! ay, naon sa ni atong iting manoy. Muna may atong gitabang. Eh, Aray! eh. Naipit yun sa gamot sa kahoy ang akong aray. Ay, unahan yung buto lang gamot nga nasa akong buganan. Agay, kay naipit ang akong na. agay. Nakakuno to naipit ang iyang kung andoy! Eh, Andoy! Hiwaan! Hiwaan ang gamot sa kahoy nga nasa buga ni Toto! Oo, oo, sige. Oh. Ayaw, apila ang hiwa ang kuwan ha! Ay! Ay! Usa! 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 Ano yun? Uy, Usa man nagkasikas nga naa sa loya! Wala! Ah! Ang mga gamot gikan sa kahoy! Eh, hok! Dali ang butol! Dali ang butol lang! May balikod akong gamot! Dali ang balikod akong gamot! May balikod ako, noy! Dali ang butol, noy! Na, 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 na. Oh, oh, oh. Oh, na, na, na. Makalihok na lang imong kamot. Ah, tuntong mo mga muta mo! Gusto ko yung patyon! Eh, ay ngipon kong binaid ay bang! Eh, La, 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 la. Da, da, da. Da. Jesus, kaluhos na ding man. Nagkapulinit. Na, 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 nakabuhi na ka, Toto! Dagan mo, Lola! Dali, dagan mo! Ay, ano, ay, ay, gunite ko to! Gunite ko to! Nana siya ng gulit-gulit. Aray siya rin dapat tagi. Kay, may mga gamot nga nang ihog din eh. Dagan mo, dagan! Hoy, hoy, liring man. Hey, watami, watami. Ya ako! Elmo, lakang lang, lakang lang. Ikay, Niya na sa ugang yuta. Ah, Elmo, naidugo kami agas sa imong ilong. di na ko malihok ang, ang ako mga kamot. Mura man nabali. No, lihat. Ayaw paglihok. Hubuon taning imong t-shirt. Ah, ah, ay, agay, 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 ah, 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 Elmo? Naon sa man imong dugan, mura man og nahulpa. ah, ah, kasakit sa akong dugan. Ambi, ako hiluto ng imong piang. Ah, ah, Oh, ah! oh. Elmo? Oh, nakuyapan siya. Ah, ah, eh, wala, wala ko. Kutasa. Ay, mamatay ko na ta. Hindi na mo na. Hindi na ko ginawa. Oh, gani. Ako gani patay na ko. May huot na nga kung dugan sa kakoy ba to. Agoy, Agoy. agoy, Ah. agoy. Kusugan ninyong nanagan, oy. La. Eh, Lain na. Lain na ni mo, Lola. eh. Ah. Sabi na kong mamatay na ko ato ganina na. Anong mamanay ko ninyo tabang nga, ha? Kita ba ka na mutabang mo nga kusog man kay ka mangilad. Prang-prang pa Ang ka. hitsura, bes, liding mana mo. Milis ngag mangilong, dinagan. Grabe. Grabe. Grabe nga ni mo na eh. Ay, huwag yun mo makaila sa kung sininggitan nga nagalisod na. Ha? Isakitan ko kung maayo to. Huwag yun mo. Ay, Sabantay. nalapag, ay, nalapagreklamo diha. Kay mao na na'y resulta sa mga taong mangingilad. Oh, Sige, sige, usap pa pangilad na mo. Subok ka diha, oy, liding man man kang way buot. Di na kung ka makailad na mo to, ha? Awa, prang-prang ka, niya, dahil matinuod na sa imong kinabuhi, di na katuhuan. Laila, laila, ayan ninyo, ayan ninyo. oh, sige, pangilat pa. At! Dagan ula! Ah! Sa mga gamot! Dagan! Aray, aray. DJ Lex Remix. Kami na kung di na ka mahilad, Lola. Harap ko sa na ka na. Pura magtitiguang! Wa paghihapon mo ulis panibot si Elmo. Pero naginhawa pa man hinuon siya. Mura man og duol na unta kaayo ganinang tan-awon ang palasyo. Pero karon, mura man og layo na sab. Pero dili pa ko makapadayon sa pagduol sa palasyo, kay dili pa makalakaw si Elmo. Pero maayo na lang nga nahilot na nako mihulpa og gamay nga dughan ni Elmo. Papahuwayon ko lang una si Elmo. Ano lang una ta dinis hawan? Ay, Ha? eh, magpalayo lang ka ta din eh. Eh, dili man ta makasiguro kung unsang kahoya ang manglihok ug unsa ang dili. Di na mahimo noy. Kay mo balik niya tos ni kay. Di na ta matugtunlan niya. Ah, kana, kana to. Murag tarong na kag sinultihan karon. Oh, murag leading man ka na anang pamatian. Mayo, mayo kay murag milaban ka nako, Lola. Aw, apo, tagog ka. Bisa bayag maglagot ko nimo, pero wat man ko mahimo. Kay apo naman ta ka. Ana gid. Eh. Oh, uy, uy. Uy, unsa, Ala. unsa, unsa na to, unsa na Gini, to. gini. Mauna gini. Wala ko'y labot nining nilihog des kasabutan. Ha, kinaanam ko din niyo siyang dool. Ha? Ah, Ah, gan. Mauna gini. Unsa man na to? Niabot na gyud dinhi ang gamot nga manggapos. Dagan mo! Ay, ay, ako to, asa ako kay sakit na Alsa! kayo. Madaba ka ng alsa! Dagan mo na! Dagan! Dagan! Sakit na! Dagan! Dagan! Uwa pa magit mamata si Elmo. No. Gisakitan si Elmo. Elmo, kumusta nimo pamati? Oh, uy, unsa man ron? Paghut mong gid ron sa itoy. Murag naa sa luyo ng kahoy. Oh. Kaputi sa itoy. Tag-as kay ngayong balhibo. Tukoy, tukoy! Oh. Ang iyang mga mata. Lain-lain sa pagkolor ang iyang mata. Oh. Parihas ni ang mga mata. Dali. Doon na ako. Kinindot yun sa mong mga mata. Eh, unsa may imongan, ha? Eh, diin makagikan. Katag-as imong balhibo. Uy, paraygon mo di kaayo ka. Ah, ganahan kang mabaiid dako. Ngano nasaag man ka ining dapita? Kisa may tag-iya nimo, ha? Oh. Ayaw nagpaghutas si Almo. Naglain ang lawas, ana. May pahuway lang na. Oh. Ah, balik dire! Oh. Oh, unsa man imong gihangad diha? Oh. Uwak ka na. May uwak na nagpaingon na mo. Dili ka. Ang uwak ka na sa tiguang tambalan. Kinahanglan dili mi ni makita. Na mga daghang dahon sa mugbong saging-saging. Akong tabunan si Almo, ana. Dagan mo, dagan! Dagan! Uy, uy. Padagan mo na ko. Mangunong sa tabi. Ay, ay. Mangunong sa tabi ka. Ay, ay. Muna mapuno lang ako ginawa. Ay, sus! Ay, sus! Di mahimo, Lola! Kinasunod pa na to ang gamot nga gapos! Agoy, agoy. Dagan! Ay, di naman na. Ay, dili naman na, di naman na. Mamatay, mamatay na ko hapit. Kakutas. Ah. Ah. Ah, sige, hunong, hunong! Hunong! Ah. Na, hunong! Very good. Ay, kahita ni mga tiguan nito, no? Mugbo na kita glahutay, ha? Pita sa! Ay, Ay, kabalaga to. Kay, ikaw sab, kung matiguang nakakutasan nga ka. Kay, kakapoy na gyud. Ay, ay mo kabalaka. Alam mo kabalaka. Kay wa naman ang manglihok ng mga gamot ka, hoy. Dining dapita. Uy, tuod. Wa na tuod. Wala na. Ay, salamat. Hmm. Sila sa kaskinikay, no? Hmm. Naunsa na ka akong palangga. Ug Katuyang kauban nga manglo. Naana, natabunan na nako si Elmo og dahon sa saging-saging. Oh, oh, naunsa man ang uwak. Mura man og naghinan-aw og mga tuktukon dinhi sa ubos. Nagtuyok-tuyok ra gid siya sa kahanginan. Oh, Elmo, maayo kay nakamata na ka. Nikay, unsay nahitabo? Gibalikusan kag dakong bitin. Mao nga medyo naglisod kag lihok og ginhawa. Nikay, di naman kay sakit ang akong lawas. Pero, nganong nagpandong kag dahon saging? Tago lang una ilawom anang dahon sa saging-siging. Aron dili ka makita sa uwak. Oh, utsa. Mao ka na, Almo. Dili ta mahimong mokumpiyansa sa mga mananap ni ining dapita. Dili sila mga normal nga mananap. Posible nga dunay amo ka ng maong uwak. Ah, kana. Pangitaa sila, Shilda. Ikaw ang akong mga mata, Shilda. Pangitaa ang nagda sa usa ka pelas. Kana. Kana. Naara sila! Nakita ko na sila. Kadtong ni Kay og Elmo, kanang nanago, ilawom sa dahon sa saging-saging. Dili ka mo makalikay sa akong mga mata. Sa naman mo, Lola? Nakikinawa na mo? Wala mo problema? Ha? Ay, oh, oh. Oh, salamat gawa na tagok na sa katong kamot sa kahoy ba? O kamot, gamot, Gamot? Grabe naman sad kung hangtod ka ng mga kapayas. Manglihok yapon. Bitaw, bitaw. Okay na gyud ha? Ikaw na yan, Doy. Eh, nagkapahuway naman ko. Haw. Kaya na nako. Okay. Nice G. Mayo, mayo kay nabalaka pa day ka namo. Ah, wag na natumo ka palangga. Langga ko daw. Ah, patay, Lola! Ay, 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 pasok ka, lula, ikaw, eh. Ay, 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 matubata. Ay, igalong, kapit ka na ko, eh. Eh, Tota! Abi na, di gyapon ka makurat, Lola. Kurat lagi ka. Wag balik ka, ra! Balik ka, balik ka. Ari, Lola, ari, ari. Ikaw ba? Sama taon, leading. Leading man, taon ko, Lola. Sama na! Leading man! Way leading man nga way buot! Oh. Ang mga leading man, mga buotan na og tarong nag-utok. Buta, buta na ko. Aray, aray, buhi na akong buka. Aray, Lola. Uy, naitaw, Lola, naitaw. Aray, naitaw, Ay, naitaw. tao sa kabuang nimo. Wa Nagitaw. wa kay buot mo. Nagitaw na yun, nagitaw. Kay buot. Okay, okay, okay. Okay, Dili okay, ako, okay, dili ako madaan ang kabuang nimo to. Okay, Lola, ay na nagitaw. Nagtanaw na to, tanaw na, tanaw na. Eh, lara na, lara, lara na. eh, lula, lula. Ay, husto na, husto na. Husto na. Ah, dili, dili, kay patagmon ko ning amaw kong Agay, agay, apo. agay. Mangunay manigbinuang nako nga iya makong apo. Hon! Lola, nalagitaw, mga sundaw, awa, mga sundaw. Ah! Oh, uy, Nigra ko na, nigra. Eh, binuangan jud ko nimo lagi mangingila jud ka. Nalagitaw. Mangingila jud lagi ka to. Nalagay mga sundalo, Lola. Wa ko kakita. Ningon magin, nigra. Eh, graha nang naon nimo, graha. Eh, graha. Nalagitaw, aray. Aray. Aray, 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 aray. ay, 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 ay. Awa na, awa. Kita ka. Otro sa ka, otro. Tabang, tabang, tabang. Hala, hala, mga sundao. Aray, aray, aray. Lola, oy. Ikaw ang tao ko, eh. Ay, ako kapusa. Eh, Uy, uy, ala, tinuod na dyan eh. Tinuod na dyan ito. Wa magkukukita. Na may mga sundao, oh. Gra, ko no, gra, gra. Ito, ito, Dagan, ito, ito, dagan, dagan. Dagan, Lola, dagan! Ay! Ay! Ayaw ninyo kung saan akong apo! Agay! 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 Ay! Ay! Agay! Hoy! Grabe ka karon! Ay! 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 ang mga gra. Mutago ko. Mutago ko nilang kasabutan. Kamang, kamang to, kamang to, kamang. Ah, ta. Ay, mas lula. Wala mo ang kasunod ng lula. Ang galain sa mga dusundaw eh. Gra na may sulti. Saan ka na sila? Alam kasululan ako. Ug sini Andoy. Eh, buhi ko! Buhi ko ninyo, buhi ko! Uy, tingog ron ni Andoy. Tingog ron ni Andoy. Oh, Uy, oo, taon man ni ninyo! Uy, tao, itaon ni ha! Ay, mugso nining tangkal! uy, tingog ron ni Lula. Oh, saan may mga... Magrasa ka ron. Kuha man taga nilikutog mga sundalo ha? Masige lang magra. Tago lang muna ko din eh. Magrasa ka ron. Uy, oh, mura mag naman na magkaliw ang tunog na may gukod ako nga sundaw. Ano yan? Aday, aday, unsa, unsaon man mi ninyo? Oh, unsaon man ninyo? Oh. Eh, kung mga tao mo nga mukhaon o sabong tao, hala, tiguang na itahon mi, oy! Hunit na kaming kitkiton! Oo. Eh, Saba ka di, Andoy, Andoy, Andoy. Mura gyud tag mga iro din ni Andoy nga gisuod og tangkal. May na lang kay, watan dapat niya dayon. Ay na mga tao to si Toto. Tasla ka na ba taong ka itong apo, ha? Ay na, nabalaka mo kasi imong apo. Kita ang rakpan. Kita nga ang babalaka kung unsay mahitabo nato dinhi. Ah, Lolo, wa na, wa na, wa na, wa na. Madana gyud taan ni Doy. Ay, kinahanglan gamiton ko ni Toto yung utok ni ngayon na. Noong sa maning uwa ka, nga dili magid mo biya diha sa ibabaw namo. Nagsige man lang siya tuyok-tuyok. Ikay, di yun mo biya ang uwak. Nagtuo ko nga mga matagid ka na sa bruhang uwak. Puti! Puti, palayo na mo. Makita mi sa uwak, nanago mi. Nga nalati kag puti ha, kay puti makagbalhibo. Oh, miluklok sa ga ilawom sa dahon sa saging. Sige, sige. Suksok lang diha. Nahadlok sab ka sa uwak? Oh, mitando ka? Oh, tinuod mga ako nakita nga mitando ka? Ha? Puti? Nadagit ko sa mga sundao sila sa lula o ni Andoy. Ay, saon na ko nga maluwas na ko sila. Kinahanglan nga mangita og pagi nga maluwas na ko sila. Kay linig man gud ko. Ayaw! Mga ka-DJ, mga ka-listeners, dinhi lang sa takutob no o gibati ko kamo sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning bag-ong sugilanon. Perlas sa Bukid. Ug salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.